Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Magpanindog kita alang sa pag-ampo. Atong dalhon sa pag-ampo ang atong panimbahon ining kabuntagon nga ang Dios abli o magahatag kanato og salabutan. May kalabot sa mahinungdanon kaayo nga pagtuo mahitungod sa pagkabanhaw. Ang tanang kasimbahanan karon sa ulog sa Domingo sa pagkabanhaw ni Jesus. Nahinaot ko nga unta ang tanang nagsaulog nakasabot. Lahi ang pagsaulog o pagsilibrar, lahi po ang pagsabot nga dunay kahulugan. Mao nga nahinaot ko nga sa atong simbahan, dili lang tanahibaw nga dunay pagkabanhaw, apan masabtan ginato ang tuyo sa pagkabanhaw ug ang hinungdan sa pagkabanhaw. Amahan nga Dios, nagaampo kami nga mag-abli sa among salabutan, pinaagi sa imong balang Espiritu Santo nga magtudlo kanamo Ginoo sa tibuok kamatuoran. Salamat o Dios nining kabuntagon nga ikaw gayud among nailhan nga Dios nga namatay, Dios nga gilubong, Dios usab nga nabanhaw. Wala mawala kanimo ang imong gahom ingon nga Dios sa kinabuhi. Mao nga niining tungura Ginoo, wala ka magpabilin diha sa cross, wala ka magpabilin sa tubig Ginoo sa bautismo o sa diha sa lubnganan Ginoo sa kamatayon. Kung dili o Dios nabanhaw ka sa kinabuhi aron nga magapuyo sa sulod sa among kasing-kasing. Dili ang lubnganan mo'y imong dapit Ginoo, apan ang hinungdan sa imong pagkabanhaw o Dios mao nga kami makabaton gayud kanimo sa sulod sa among kasing-kasing. Tuguti Ginoo ang imong mga pulong karon mahimo gayud nga yano sa among pagsabot bisan pa sa amo Ginoong pagpamalandong ni kabuntagon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen o amen. Praise the Lord. Hallelujah. Karong buntag maigsoon ang atong pagpamalandong maghisgot mahitungod sa katingalahan nga pagkabanhaw, the amazing resurrection and ascension of Jesus. So dili lang pagkabanhaw kundi ang pagkayab ni Jesus, no? Ang ato maigsoon usahay pagtuo diha lang kutob sa iyang pagkabanhaw. Diha maigsoon ang dako nga emphasis sa ato maigsoong pagtuo. Namatay siya, gilubong siya, unya nabanhaw siya. Human sa iyang pagkabanhaw, doon na paginahitabo maigsoon. Mikayab siya ngadto sa langit. So apilo nato na maigsoon. Namatay siya, gilubong siya, nabanhaw siya gikan sa lubnganan, og mikayab siya ngadto sa langit. So mao ni maigsoon ang kahibulungan nga kamatuoran karong buntag nga gusto nakong ato nga masabtan. Hallelujah. Dunay matud pas kasulatan maigsoon nga alang sa mga hintil, alang sa madili magtutuo ang kaasuyan sa cross o sa kadakong binuang. Gihimong binuang maigsoon sa mga tao ang kamatayon ni Kristo. Ato nahibalan nga murag ilang sumay-sumay, ilang gihimong drama maigsoon sa kadalanan sa mga lungsod ug syudad maigsoon ang gihimo ni Jesus dito sa cross. Sa Facebook ato mabasa nga dihay ato makita nga dihay usa maigsoon nga nagpas-an sa cross ug sa tunga-tunga maigsoon sa iyang pagpas-an og cross tungod tingali sa iyahang kaluya na ang iyang barkada wa makaantos, nagdala maigsoon og usa ka basong tuba ug unya gipainom siya maigsoon para nga maabtik ang iyang barkada padayon sa pagpas-an og cross. Katawanan kaayo maigsoon apan ato nakita nga kini mao maigsoon ang nahitabo karon, no? Neto milabay Biyernes do na maigsuoy akong nausab na basahan nga nakita maigsuon nga dihay nagpas-an og cross nga grabe gyud nga paglatos
ni atong mga sundalong Romanhon kuno nga nagbiste maigsuon og uniforme og sundalong Romanhon, grabe gayo dilang latos maigsuon nga nagkadugo gyud tibuok lawas ni atong nagpas-an maigsuon sa cross. Pero kadto maigsuong nagpas-an sa cross, barumbado to nga tawo sa ila maigsuong barangay. Mao nga iyang gitiman-an to maigsuong naglatos gud niya, kay kadtong naglatos siguro nakaagig sumbag, nakaagi maigsuon og bully sa iya mo tong dito na ni Maus, grabe yung latos kay kini barumbado ni nga tao. Mo tong iyang gitanaw lang katong mga sundalo-sundalo nga naglatos niya. Gahapon Sabado maigsoon gipangkulata ang tanang mga sundalo nga naglatos kaniya. Tuaron sa ospital nagabunog maigsoon. Katawanan gid kaayo ang gitrabaho gihimo maigsuon sa mga tao. Ingon sa Biblia, pasipala kini, bugal-bugal kini sa buhat ni Jesus. Amen. Gibuhat kini ni Jesus makausa og dili na gayud maigsuon. Makausa og hangtod-hangtod once and for all. Sa ato pa wa nay luna maigsuon nga sublion pa kini nga buhat maigsuon. Kini nga buhat langit nun nga buhat kini. Dios nun nga buhat kini nga dili pwede maigsuon himuon sa tao o sumay-sumayon sa tao maigsuon. Wala ang Dios o si Jesus sa iyang mga pulong magsulti maigsuon nga atong buhaton kini siya lamang ug wa nay lain maigsuong angayan mubuhat niini maigsuon. Si Apostol Pablo sa kasaysayan sa history may church history, gipatay si Apostol Pedro ug unya may gilansang siya, gibitay siya sa cross. Ingon si Apostol Pedro, dili ko angayan, dili ko takos nga mahisama sa akong Ginoo Hesukristo. Ingon siya, dili ko angayan nga ilansang sa cross sama kaniya. Mao nga naghangyo siya kung mahimo ipatuwad siya. Mao tong gihimo maigsuon sa mga naglutos ug nagpatay kaniya, gituwad siya maigsuon ug unya giunlod ang iyaha maigsuong lawas sa nagbukal nga lana. Ingon ana maigsuon, walay usa nga takos mubuhat sa buhat ni Hesukristo, siya og siya lamang maigsuon. Atong palakpakan ang Ginoo. Praise the Lord. Mao bito na nga dili gud angay natong pasipad-an, dili angay nato maigsuong komedyahan, dili angay nato maigsuon nga imabaw lang og atong ihapaw ang ato maigsuong pagtuo mahitungod sa kamatayon sa Ginoo. Usa kini kalangitnon nga buhat maigsuon sa Dios alang kanato. Mao nga hatagan nato dakong respeto, hatagan nato dako maigsuon og bili ang iyang kamatayon sa cross. Praise the Lord. Namatay siya maigsuon tungod og alang kanato. Amen. Di na kinahanglan maigsoon nga atong tabangan siya. Wa makinahanglan si Jesus sa atong tabang. Wa makinahanglan si Jesus di bisan kinsang tabang maigsoon. Kay ngano man kay siya og siya lamang ang bugtong maluluwas maigsoon sa tao gikan sa ilang masala. Kung dunay makatabang niya maigsoon, nandili siya lang. Sabot pasabot dunay lain nga pwede makapasaylo maigsoon sa sala sa tao. Di siya gustong tabang kay gusto nato niya maigsoon nga masabtan nato nga way laing maluluwas kung dili siya o siya lamang. Mao ni ang gisinggit maigsoon ni Juan Bautista dito sa Kamingawan. Nag-ingon siya sa dihang si Jesus maigsoon padulong sa pagpabautismo, misinggit si Juan Bautista ug nagsinggit ug nag-ingon, kini mao ang kordero sa Dios. Tan-awan ninyo ang kordero sa Dios. Behold, he said, the Lamb of God which take away the sins of the world. Wa nay lain maigsoon, dili si Maria, dili maigsoon si Buddha, dili si Confucius, dili maigsoon si Muhammad, dili bisan unsang reliyon maigsoon, kung dili si Jesus lamang ang kordero sa Dios nga makahimo sa pagwagtang sa sala sa kalibutan. Ato palakpakan daw ang atong Ginoo maigsoon. Sa resurrection, karong buntag maigsoon, gusto nako nga atong ibutang ang atong una-una sa duha maigsoon ka account ni Jesus Christ. First is the resurrection from the dead, and then second is the ascension of Jesus to heaven and to His throne.
ang 1 Corinthians chapter 15 gikan sa verse 1. 1 Corinto kapitulo 15. Unya magsugod ta sa bersikulo 1. Karon gipahibalo ko kaninyo mga igsuon. Alright, paminaw mo kay inyo ni mga igsuon. Ginapahibalo ko kini kaninyo mga igsuon ang maayong balita nga giwali ko kaninyo. This is the gospel. This is the good news. Kung mangita mong definition, kung unsa ang good news, mauni ang tubag maigsoon. Mauni ang verse sa Biblia nga nagtubag kung unsa ang maayong balita. Alright. Dunay daghang reliyon, nagsulti, mauni ang maayong balita, bagong Jerusalem, mauni ang maayong balita. Daghan sila maigsog definition sa maayong balita. Apan ang Biblia maigsoon, mao'y ligyon nga naghatag og patukuranan maigsong pagsabot kanato kung unsa ang maayong balita. This is the good news that I preach unto you. Mao kini ang maayong balita that I declare unto you, the gospel which I preach. Ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. All right. And which also you have received and wherein you stand in faith. So ang maayong balita inyo gidawat ug unya nagbarug kamo ni ining maayong balita. Praise the Lord. Amen. Gidawat nato ang maayong balita. Kini mao ang maayong balita nga atong gidawat. Unya gikan sa atong pagdawat sa maayong balita, nagbarug kita ni ining maayong balita. Unsa ning maayong balita? Megson verse 2 nga pinaagi usab kaniya mga nangaluwas kamo, pinaagi kaniya nangaluwas kamo, but by which also you are saved. Unsa maigsoon? You are saved through where? The good news. Naluwas mo pinaagi sa unsa? Sa maayong balita. Kung batunan ninyo nga makanunayon ang pulong nga giwali ko kaninyo. So, mao gining ato maigsuon nga kuptan gid pag-ayo nga ang maayong balita nga giwali og nasabtan nato mao nay ato gid maigsuong kuptan pag-ayo, mao nay atong barugan. Kay sa katapusan mga adlaw maigsuon dunay mga magwawali, dunay mga propeta, dunay mga magtutudlo maigsuon nga magasulti og dili maayong balita. Muna ingon si Apostol Pablo sa Galacia 1, versikulo 6, bisan kinsa, bisan pag-anghel sa langit, bisan pa kung ako, ingon si Pablo, magwali og maayong balita, supak, dili sumala sa maayong balita sa Biblia, ipatunglo siya. Alright. Amen. Ipatunglo, si bisan kinsa nga magwali, magtudlo og maayong balita, nga dili sumala sa kasulatan. Dili maigsunsibo sa kasulatan. Mo nang ayaw gyud mo maigsun magtuo diretso, daghan na kaayo magwawali. Daghan na kaayo maigsuong mga obispo, bishop, propeta, magpaila nga sila propeta, magtudlo o mga pagtulunan maigsuon o magsulti nga kini maayong balita apan dili sumala maigsuon sa Biblia. Magbantay kamo. Kay daghan kaayong magpahisalaag sa katapusan mga adlaw, magdala sa akong ngalan, miingon si Jesus. Amen? So, niya na ta sa katapusan mga adlaw, gibuhian na sa yawa ang iyang mga mini nga magtutudlo. Cross, dili na siya maigsuon. Kanang cross bitaw, say ato na idayan-dayan, to man na i-decorate tundughan, bulawan nga cross. May man na siya maigsoon nga cross usahay ibutang nato maigsoon ibabaw sa atop sa simbahan. Maayo man na maigsoon kay mao man ay insignia, mao man na maigsoon symbol sa Christianity, cross maigsoon. Pero unsa man ang cross sa tinuod nga meaning maigsoon, sa tinuod maigsoon nga kahulugan. Ang cross maigsoon mao na ang dapit diin ang mga daotang tao mapatay. Amen. Mauna maigsoon ang dapit, mauna ang butang maigsoon
nga gigamit alang sa kamatayon sa mga dautan nga mga tao. Kung atong i-modernize ang cross maigsoon, ang cross mura og electric chair. Alright. Nakasabot mong electric chair, maunay lingkuranan maigsoon sa mga kriminal nga di na maigsoon masukod o di na maigsoon matimbang ang kabugat sa iyang sala, mauna nga hatagan siya maigsoon og punishment, hatagan siya maigsoon og judgment sa kamatayon. Alright. Gipatay maigsoon sa electric chair ang mga tao nga wa nay pulos, mga tao nga wa nay hinungdan sa katilingban o wa na kinahanglanas katilingban, dunot nga mga tao diha maigsoon sa electric chair. Walay tao maigsoon nga malipay magtan-aw sa electric chair. Walay tao maigsoon nga madasig magtan-aw sa electric chair. Inigtan-aw sa electric chair, malimbaw tang imong balhibo. Inigtan-aw nimo sa electric chair, maigsoon, mauni ang dapit kahilabihan, maigsoon ka, ubos ang iyang balor, nga ang tanan maigsoon, dili gayud maning kamot pagtan-aw ni ining electric chair. Pero kita, magdayan tag electric chair sa atong dughan. Naay electric chair sa atong dughan. Naay electric chair sa atong simbahan. Maayo baka na maigsoon? Hello? Dili maigsoon, no? Ingon sa Biblia maigsoon nga ang cross, kanang cross, kaasuyan sa cross maigsoon. Usa kana kabutang nga angay nato maigsoong pamalandungan nga dili lamang nato ibarat maigsoon ang kahulugan sa cross. Ingon sa Biblia maigsoon, mao kini ang maayong balita, si Kristo namatay. Diin namatay si Kristo sa cross tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Mauna ang maayong balita. Amen? Bago pa kong na-save, maigsoon, unya, mahilig mag-uko sa una, magsulat-sulat ba? Murag, maghimog balak-balak, puway maigsoon. Sa among English sa una, na ako'y nagtanawang guwapang classmate na ako, naghimuhimo sa kog ako, kitahing poem para sa iya. Nakasabot ang maestra, pagbasa sa maestra, gibagsak hinuon ko. 74 ang akong average. Anyway, pagka-save na ako maigsoon, dako gyud ang bili para nako ang akong kaluwasan. Kay ang akong kinabuhi maigsoon, mura lagi basura na ba? Wa lagi kapuslanan ako, ginikanan ako mama, magsige hilak maigsoon sa ako, tungod sa ako maigsoong mga kinaiya o akong kinabuhi niadto nga wa nay tumong. Mas maayo na lang maigsuon sa saksiman nag makatuog ko sa among balay, to ako pirmi sa mga barkada, unya dunay ilang gamay negosyo, ako pag maigsuon pahimuslan, kawaton, aron nga itustos nako sa barkada sa akong bisyo. Mo nang ingon ang akong mama, wa na gid kapuslanan, murag kini nga bata ni kung dili gani sa sementeryo adto sa hospital, di ka sa hospital, wa na gini, adto sa prisuhan. Maunay gihuna-huna sa akong ginikanan nako. Una maigsuon nga, pagka-save nako, dako gud kaayo ang bili sa ako ang kaluwasan. Nga tungod ana maigsuon, nakahimo ko og gamay na akong sinulat maigsuon. Usa sa akong gisulat maigsuon, paragraph nag-ingon, I was there when Jesus crucified. Didto ko samtang si Jesus gilansang sa cross. Gilansang sa cross. Nadungog nako ang kada pako, kada lansang nga hinlagbas sa iyang kamot. Akong gisulti to maigsuon, akong gisulat to maigsuon hukad sa akong huna-huna o kasing-kasing. Nadungog nako ang agulo ni Jesus kada hapak sa lansang nga hinlagbas sa iyang kamot. Hallelujah.
Nagsulat ko ato maigsoon pero gasige po kog hilak. Hallelujah. Ako gi mura bag ako maigsoong gi butang ang akong emotion. Ako gid maigsoong gibutang ang akong pagbati sa akong gisulat. And I tell you, it is true. Tinuod maigsoon. Hallelujah. Tinuod nga si Jesus maigsoon nagdala sa ato maigsoong kasalanan dito sa cross. Amen? Dili si Jesus ang angayng mamatay. Dili si Jesus ang angayng sakiton maigsoon. Kung dili sa Biblia nag-ingon maigsoon, siya gisakit tungod og alang sa atong mga kalapasan. Kang kinsang sala maigsoon, imo og akong sala. So matud dinhi maigsoon sa Biblia, si Kristo namatay. Listen, tungod. Si Kristo namatay tungod. Tungod, dili maigsoon sa iya. Alright? Namatay siya maigsoon tungod sa atong sala. Kung imong i-personal maigsoon, namatay si Jesus tungod sa imong sala. Amen. Mana kadako maigsoon ang gugmas Dios kanato according to the scriptures. So ingon sa Biblia, una maigsoon ang maayong balita nga si Kristo namatay. Namatay siya tungod sa atong masala. Mauna ang maayong balita. May kagawasan ka maigsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Pag salta sa cross, ang ngayon unta ang nagbitay sa cross dili si Kristo, ikaw may bitay sa cross. For the wages of sin is what? Death. Ang kamatayon maigsoon dili para kang Kristo, kay si Kristo wala makasala. Diha maigsoon daghang tentasyon sa Biblia, nagsulti maigsoon sa daghang tentasyon walay bisan gamay maigsoon nga sala sa iyang gibuhat. Giscrutinize siya maigsoon. Gisusi pag-ayo ang iyang kinatibuk-ang pagkatao maigsoon, nang hugas si Pilato o nagsulti si Pilato, wa ko'y nakita nga sala nining tawhana. Wala maigsoon. Walay bisan gamay man sa sala sa kinabuhi ni Jesus. Pero nganong namatay siya, nganong gilansang siya sa cross, nganong nag-anto siya maigsoon, ang hinungdan tungod kanimo. Tungod kanako. Mo ni hinungdan maigsoon. Dili ba na maayong balita para nimo? Ingon na ang Bible, mauni ang maayong balita. Si Jesus namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Mo na unang bahin maigsoon sa maayong balita. Ang ikaduhang bahin sa maayong balita maigsoon nga siya gilubong. Alright? Nga siya gilubong. Hallelujah. O kining paglubong ni Jesus maigsoon maayong balita. Ngano man sa iyang paglubong maigsoon didto siya sa kinahanglan nga dapit maigsoon sa Hades. Didto siya maigsoon sa dapit diin atua ang mga matay maigsoon nga makalag sa daang tugon. Sila si Abraham, si Moses, si Isaac, si Jacob, si David ug ang uban pang Old Testament saints maigsoon. Kay ang ilang kaluwasan ni adtong panahon na maigsoon dili tungod sa dugo ni Jesus. Ang ilang kaluwasan maigsoon tungod sa dugo sa mga karniro. Ang kaluwasan maigsoon nila igo lang pagtabon sa ilang mga sala apan dili pagtangtang sa ilang mga sala. Lahi ang pagtabon, lahi ang pagtangtang maigsoon paghinlo sa sala. Mura na maigsoon og kana bang hugaw unya gitabunan nimo og planggana, dili makita sa ibabaw ang hugaw maigsoon, pero kung imo ablihan naa paghihapon ang hugaw. Sa daang tugon maigsoon ang sala sa mga tao, ang sala maigsoon sa mga balaang tao gitabunan. Unsay nagtabon sa ilang sala? Ang dugo sa karnero nga ilang ihalad ngadto sa halaran maigsoon sa panahon sa ilang maigsoong pagpakasala. So dunay pagtabon sa sala sa daang tugon. Apan wa gyud matangtang ang ilang sala. Wala gyud mapasaylo completely ang ilang mga sala. Mao nga sa tulo ka adlaw maigsoon si Jesus
gikan sa iyang kamatayon, miadto siya sa Hades, sa labing lalom nga dapit, diin atua maigsuon ang mga daang tugong balaan sa Dios. Ug unya didto maigsuon nagwali siya. Nagwali siya. Nagsulti siya. Iya maigsuong gipahibalo sa mga Old Testament saints nga siya mao ang manluluwas sa kalibutan gikan sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon. Siya mao lamang ang bugtong karniro sa Dios. Hallelujah. Nga gipatay aron nga ang sala matangtang og mawala. Mautong ang mga si Moses, si Abraham, ang ubang mga Old Testament saints maigsuon nakadungog sa good news, sa gospel ni Jesus Christ. Amen. Kaya ngon sa Biblia, why laing makaluwas maigsuon ni bisan kinsa, why laing entrance maigsuon paingon sa langit kung dili ang maayong balita maigsuon sa Dios. O ang maayong balita nga si Kristo namatay. Dili lang sa mga katawhan sa bag-ong tugon, apan si Kristo namatay, lakip na sa daang tugon maigsuon. Motong hiadto siya, nagwali siya, ilang gidawat, ug nagtuo sila maigsuon. Sa giwali ni Jesus, moto'y hinungdan nga matod sa Bible maigsuon, nagdala siya og mga captives, nagdala siya og mga bihag maigsuon sa iyang pagbayaw, kay nga naman kauban niya ang mga Old Testament saints, gikuha niya gikan maigsuon sa temporary dwelling dito sa Hades maigsuon. Iyang gitangtang sila, tanan maigsuon, gikan sa ilang dapit ngadto sa ilalom sa yuta. Ug matod sa Biblia maigsuon sa Efeso, nagdala siya og mga bihag sa iyang pagbayaw, sa iyang pagkabanhaw, nagdaa siya mga bihag. O kana mao ang mga Old Testament saints nga yang gikuha gikan sa kinahanglanang dapit sa Hades maigsuon. Amen. So mao na maigsuon ang maayong balita, si Kristo namatay, siya gilubong aron bisan ang daan maigsuong tugod nga mga balaan makadungog sa maayong balita. And thirdly, ingon sa Biblia maigsuon, sumala sa kasulatan siya nabanhaw. Amen. Pakpakan do natong Ginoo. Wa nay lain maigsuong pagtuo. Si Muhammad maigsuon sa Muslim, si Sinto maigsuon, si Confucius, kinsa pa si Maria nga gituuhan sa Katoliko, si Manalo, bisan kinsa maigsuon nga magagituuhan nila nga maigsuon makaluwas sa ilang grupo ug reliyon, wala mabanhaw. Usa lang ang nabanhaw maigsoon nga dunay pagtuo o kana ang atong pagtuo kang Kristo nga siya namatay, siya gilubong, praise the Lord, siya nabanhaw o buhi siya hangtod sa walay katapusan. Praise the Lord. Amen. Mo nang ayaw mo kadismaya, ayaw mo maigsoon kaluya, kay kamurang dunay pagtuo, mahitungod maigsoon sa pagkabanhaw, sa atong maluluwas nga nabanhaw. Si Jesus maigsoon wala na sa cross. Si Jesus wala na sa lubnganan. Si Jesus maigsoon nabanhaw siya gikan sa mga patay. Og dili nagayod siya mamatay. And that he was buried, that he rose again the third day according to the scriptures. Mao na ang maayong balita. Si Jesus nabanhaw. O kay nabanhaw si Jesus, unsa may maayong balita sa iyang pagkabanhaw. Mao ni ang atong isigutan, Roma Kapitulo 6, versikulo 1, ngadto sa versikulo 6. Alright? Romans chapter 6, verses 1 through verse 6. Busa unsa man ang atong igaingon. Alright? Unsa man dayon ang atong hunahuna, igasulti, magapadayon ba kita sa sala aron ang grasya mo dagaya? Magsalig ba kita sa grasya sa Dios? Unmerited favor sa Ginoo, unlimited favor sa Dios. Ato ba kining abusahan nga grasya? Ingon sa Biblia, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron ang grasya mo dagaya? Unsa may answer maigsuon? Yes or no?
No. Amen. Di ta magsalig. Kaya di kay lalim ang kamatayon ni Jesus sa cross. Kung di nimo maigsoon hatag bili ang kamatayon ni Jesus sa cross tungod sa atong sala, maigsoon nan magpadayon ka sa pagpakasala. O ang imong pagpadayon sa pagpakasala, nagunahuna ka nga si Jesus mapatay na pagbalik sa cross para sa imong sala. Kada sala nimo patyon si Jesus. Kada sala nimo patyon si Jesus. Kaya ang bayad sa sala unsa man kamatayon. O kay ang atong Ginoo maigsoon namatay man alang kanato, buot bang ipasabot maigsoon nga gusto ka kada adlaw maigsoon kay ikaw kada adlaw magpakasala, imong ilatsang pagbalik sa Jesus sa cross. Mao ni pangutanan ni Apostol Pablo, busa mga igsoon unsa man ang atong igaingon, unsa may atong hunahuna. Magpadayon ba kita sa sala? Magpadayon ba kita sa pagpakasala? Aron mudagaya ang grasya. Tagad ba nato maigsuon o kahulugan ang kamatayon ni Jesus? Amen. Amen ba? Katong mga tao, Kristohanon, nga nakasabot maigsuon sa lalong kahulugan sa kamatayon ni Jesus, abi nimo, mahadlok magpakasala. Mahadlok maigsoon magpakasala. Ang hinungdan nganong mahadlok magpakasala kay iyang nakita kung unsa kabugat ang gibayad ni Jesus sa iyang sala. Muna dili sayon ang pagpakasala maigsoon. Kaya nga atong pagbuhat o pagpakasala mo'y paghatod ni Jesus balik ngadto sa iyang kamatayon sa cross. Amen. Kita lingaw-lingaw lang ta, lipay-lipay ta sa sala. Magbuhat kag sala. Kiligon ka to the bones. Ganahan kaayo ka maigsoon makasala. Ganahan kaayo ka magpakasala. Pero wa ka masayod maigsoon nga dunay gisakit. Wa ka masayod luyo sa imong kalipay, katagbawan, sa kaulag, sa sala maigsoon. Dunay maigsoon gipatay. Amen, mamagsoon. Mo ingon sa Bible din mo padayon ba ta sa pagpakasala aron ang grasya mo dagaya? What shall we say then? Unya ang tubag maigsoon ingon sa Bible dili. Dili o dili. Makadungog ko naton tanan dungan daw ta maigsoon dili. Murag lima ra mahingon dili katuban murag una pa mangyod kitang tanan daw maigsoon palihog. Amen. Padunggod nato maigsoon ang Ginoo. Amen. Dili nato maigsoon tugutan nga magpadayon kita pagpakasala. Dili nato tugutan maigsoon nga sa panahon sa atong pagpakasala do na maigsoon mag-anto sa kasakitan, mag-anto sa kamatayon, mag-anto sa cross maigsoon. Ingon sa Biblia, dili ka na mahimo. Ang tubag ni Apostol Pablo, ayaw buhata. Kita, verse 2, kita nga nangamatay ngadto sa sala. Alright? God forbid, how shall we that are dead to sin? Kanus aman ta namatay sa sala. Ang Biblia maigsoon, nagsulti, we are dead to sin. Amen. Patay na ta sa sala. Sa laing translation, nag-ingon sa Bible, reckon yourself dead to sin. Sa ito pa, ilha ang inyong kaugalingon, sabta ang inyong kaugalingon, nga kamo patay na sa sala. Pero usahay, dili man patay, patay-patay man. Magpapatay-patay ba? Kita mo anang bitin maigsoon nga mutukob og manok. Nga ang manok kay anak mo babaw sa mga sanga sa kahoy. Nga manok ini kagabi maigsoon mo muhop man ngadto sanga sa kahoy. Unya magpaabot og kanusa maigsoon mabuntag kay mo naog na pud siya.
ang bitin maigsuon sa gabi, maunay ilang itukob og mga manok maigsuon. Unsay paagi sa bitin, dili muras ang bitin maigsuon, dili siya mukamang magkasa-kasa, mulupad ang manok. Unsay buhaton sa bitin maigsuon, magpapatay-patay. Pagtanaw sa manok, ang bitin maigsuon, murag wa maglihok. Pero baya hinay-hinay maigsuon ang iyahang paglihok. Ganganga na daan. Ganganga na daan ang bitin maigsuon. Nagpapatay-patay. Kanya sa wa lang hibal-i maigsuon, ang bugtong na siren sa manok, mao nga siya naa na sa baba sa bitin. Paminaw mo, ang atong kinabuhi maigsuon ingon sa Bible, let us recon ourselves. Alright? Ato isipon ang atong kaugalingon, ato maigsuong ilhon ang atong kaugalingon nga patay na sa sala. Ingon sa Biblia, dili mahimo nga kita magpadayon sa pagpakasala kay kita nangamatay na ngadto sa sala. Pagpaka natong Ginoo maigsuon. Hallelujah. Kanang patay at turagod mo kuan, hindi St. Peter. At mo St. Peter, kanang kita mo dito nagbuyon nga kanang gibal sa mar, unya kuhit-kuhita, hatagig, dunulig kok, dunulig maigsuon bisag unsa. Murispan pa ba na, mo tubag pa ba na maigsuon sa imong hangyo? Mo dawat pa ba na sa bisan unsang offer nimo maigsuon? Tubag mo. Di na maigsuon, di na. Kaya nga naman, ang hinungdan tungod kay siya unsa, patay na. Patay na. Senseless. Wa na siya pagbati maigsuon. Ang iyang 5 ka senses, dili na maigsuon mulihok. Wa na'y kinabuhi maigsuon. Dili na siya makakita, di na siya makadungog, di siya makapanimaho, di na siya makabati maigsuon. Ang tanang senses sa kalibutan, dili na maigsuon applicable para niya kay siya patay na maigsuon sa kalibutan. Kung sa Bible, patay na mo. Amen. Sa sala. Hello. Mutuo ba mo uban nako nga ang sala usahay mo bisita nato unya mo kuhit-kuhit maigsoon? Hello. Amen ba maigsoon? Realistic ta dili ta maigsoon dinhi magpakaron ingnon. Di ba ta bisitahan sa usa ka adlaw maigsoon? Di ba ta bisitahan sa sala maigsoon unya mo offer kanato maigsoon og mga lami og kaayuhan sa ato maigsoong lawas tawhanon. Magpa-Diyos nun man mo. Puriyagaba ninyo. Amen mo, son? 24 hours. Ibutan tala matulog ta 8 hours, 18. Pila 18 hours, may son. 24 hours a day. Alright. Bisa na lag 12 hours, may son. 12 oras. Kanang 12 oras, span sa 12 hours, may son. Dili ka magbisita kanunay ang sala sa atong kinabuhi every now and then. O unya mo offer ka nato, may son. Paminaw mo, sulod sa 12 oras, inigduol sa sala, may son. Palihog, igna siya, sala. Sa sala. Modo offer nato. Igna sala, unsa? Patay nako kanimo. Amen. Sorry, patay nako sa sala. Inig-abot maigsuon sa sala, unya mo haylo, mo offer maigsuon, mo tintal, mo dasig kanimo, ingna siya, patay nako sa sala. Sige, kitang tanan. Patay nako. Mura ba nag-inyo kilay-lay po ninyo. Inisog, patay na ko sa sala. Bantay bitaw. Unyang hapon, og mas buntag. Bantay bitaw. Hinaot ko nga kanunay nato nang i-memorize, patay na ko sa sala.
Inig abot sa imong huna-huna, maigsoon mo offer ang sala, patay na ko sa sala. Amen? Inig tanaw nimo kita ka maigsoon og puti nga legs, patay na ko sa sala. Hallelujah! Praise the Lord! Patay na ko sa sala. Amen. Kita nangamatay na ngadto sa sala, unsaon man nato sa pagkinabuhi sa sala. Kung patay ka na sa sala, unsaon man nimo sa pagkinabuhi sa sala. Sa ato pa, kung naapagihapon ka na kinabuhi sa sala, wa ka mamatay sa sala, buhi ka pa sa sala. O kung buhi ka pa sa sala, nagpasabot maigsoon nga wa pa ka makadawat sa maayong balita. Amen. Wa pa hing epekto ang maayong balita kanimo. Kay kung hiepekto ang maayong balita kanimo, nan makasinati ka maigsoon sa kamatayon sa sala. Uban nato dinhi, praise the Lord. Nakagraduate na yun, nakasurvive ta maigsoon sa atong sala. Mga lalaki, di magigmahimo, di katabako sa una. Sigarilyo magita. Mo man atong yun maigsoon kanunay, ay ta simple, common maigsoon na trabaho sa mga lalaki. Sigarilyo. Salamat sa Ginoo nga kita patay na niini nga bisyo sa sala maigsoon, naa natay kinabuhi diha kang Kristo, batok niini nga sala. Amen. Pakpakan natong Ginoo. Kanang hubog-hubog, di naman tamo. Man kung magkabalita nga dunay, nahubog ka usa si Brad Latore, wa man ni magwandog-wandog sa kadalanan to sa kahubog. Sa ato pa namatay na maigsoon sa sala, sa pag-inom o makahubog na bino. Amen. Tingali namatay na ta maigsoon sa atong pagkabakakon. Kitang tanan maigsoon, di na din bakakon. Amen. Mura nagkaanak kahilis. Amen. Mga uban nato maigsoon, mga lalaki, di na tatsik sa darit. Di na ta kaayong muligig. Di na ta mo pansin maigsoon mga babae. Ang ato laging asawa maigsoon, wa nagilain. Amen. Wa nagihisultig. Amen. So on and so forth. Hallelujah. Kung ato maigsoong balansyon, magkaanam kadugay, ma-realize nato maigsoong na di pabaya tapatay sa sala. Naapabayay nagtinga pa. Naapabayay nabilin pa maigsoong pulso sa sala sa atong kinabuhi. Kung naapay gamayng pulso sa sala sa atong kinabuhi, nagpasabot maigsoon nga wa pagita mapatay sa sala. Amen. Amen ba maigsoon? Ingon sa Biblia, kamo kita nangamatay na ngadto sa sala. So unsaon man nato sa pagkinabuhi pa sa sala. Por iso bitaw ang magkristohanon, dili na gid mo makita nga nagkinabuhi sa sala. Murag komo na lang kanang word pagkinabuhi maigsoon, instinct na lang na, dili na ingon nga seasonal nga buhat, no? Ang sala maigsoon ka mata nimo kuha kag sigilyo, dagkot sigilyo, kaso na okay na siya. Pagganahan ka maghapon, inom ka magsug tanduay, beer, natural na siya maigsoon. Unsa na kinabuhi ra na nimo. Lakaw ka maigsoon, ngita kag chicks ana. Natural na maigsoon. Labi nagpangit. Ingon ana na maigsoon. Pero kung dili natural maigsoon, pamina ra gud mo. Murag bakikaw para nato maigsoon, para sa usa ka tawo nga dili maigsoon common niya ang usa ka butang, bakikaw para kaniya. Paminaw mo kini realidad, kitang tanan maigsoon do na pay buhat sa sala. Way usan nato dinhi maigsoon makaingon more pa, wa nagyud ko kasala, more pa. Balulang nimo. Kung mayroon ka maigsoog, wa pagig ka kasala sa una-una, sa pulong, o sa buhat, murag ikaw rin malangit tingali. Kaming tanan maimpirno siguro. Pero kitang tanan maigsoon, ako isugilo nato. Doon naghihapon tayo buhat sa pagpakasala. Magkadungog ba kong amin, natong tanan maigsoon ng kabuntagon. Amen.
Pero ako gisulti maigsoon din sa Biblia ang word pagkinabuhi. Alright. Ingon sa Bible, unsaon man nato sa pagkinabuhi. Sa English, pamaigsoon, when we are dead to sin, and then ato maigsoon gi-exercise ang sala, how can we live any longer therein? Unsaon man nato pagkinabuhi maigsoon. Kay ngano man ang Kristohanon makasala? Yes. Nganong makasala ang Kristohanon? Tudloi ko ninyo, nganong dunay kapakyasan maigsoon, kaluyahon ang Kristohanon. Si Kristo, ang gahom ni Kristo, ang Espiritu sa pagkabanhaw, ang Espiritu sa kabag-uhan, niya sa atong sulod maigsoon. Amen ba? Ang gahom maigsoon sa Dios sa kabag-uhan sa tao, naa sa sulod sa tao maigsoon. Pero unsay hinungdan nga kita maigsoon usahay mahaylo man sa sala. Usahay matintal ug maagni maigsoon sa panahon nga sugyuton kita, oferan kita sa sala. Nganong madata maigsoon? Paminaw mo, di ay tubag. Ang tubag maigsoon kining atong lawas. Amen? Kining atong kalag, atong espiritu maigsoon magdumili sa sala. Pero ang atong lawas, kining atong lawas, flesh, kining atong unod maigsoon, kining atong kalibutanon nga kinabuhi, kining atong lawas nun maigsoon nga bahin sa atong kinabuhi, maoy maagni sa sala. Maoy madala sa sala maigsoon. Mo bitaw hinungdan ingon si Apostol Pablo, ang iya may sumpangandoy ingon siya biyaan na nako ning yutanong payag. How I wish, ingon siya, ako nang biyaan ning yutanong payag, kining lawas nun nga makasasala, kining tawhanon, yutanon nga payag, ug unya ingon siya, aron putli na ang akong kalag magsulob og bag-ong lawas. Lawas dili gikan sa abog, lawas dili unod nun nga lawas, apan suluban ang akong espiritu sa langit nun, o Diyos nun, mahimayaon nga lawas gikan sa langit o gikan sa Diyos. Maunay pag-ampo ni Pablo. Siya pud maigsoon, naglisod siya. Ingon siya sa Biblia, ang maayo nga akong buhaton, dautan hinuon ang akong mahimo. Siya, sa sud nako dunay panagbangi, sa sud nako sa akong kinabuhi, dunay kanunayng pag-away, panagbangi sa sud nako between flesh and the spirit. We are born again. Yes. Amen. We are born again. Ingon sa Bible maigsoon, ang espiritu, ang nature sa Dios, ang langit nun kinaiya, niya sa sulod nato. Tinuod na maigsoon, ni ay bag-ong kinaiya sa sulod nato. Dili ko mainampuon maigsoon kaniadto, pero nagmainampuon ko tungod sa bag-ong kinaiya nga niya sa sulod nako, human sa born again. Dili ko ganahan mo basa sa Biblia maigsoon kaniadto, pero tungod sa bag-ong kinaiya maigsoon, nakabaton kong paghigugma sa pagbasa sa pulong sa Dios. Dili ko mahigugmaon sa akong isig katawo kaniadto, barumbado ko nga tao, apan tungod sa bag-ong kinaiya maigsoon, sa sud nako pagka-born again maigsoon, maantigo na kong mahigugma ug makiangayon sa akong isig katawo. Mauna maigsoon ang nahitabo. Pero niya pa ko sa akong daang unod. Amen? Amen. Dili nato ikanigar nga ang daang danti largo niya pagihapon kanako. Praise the Lord. Amen ba maigsoon? Di ta magpakaroon ingnon, di ta magpakaroon naa pa ang daan nga tao diha kanimo. Ang daang Maynard naa pa sa sud. Naa pa diha kanimo. Ang daang Edmond naa pa diha kanimo. Kung sa ingon ni Apostol Pablo sa Biblia, ingon siya, ginapatay ko ang akong lawas. I reckon myself dead unto sin.
And then in other translation, ingon siya, I die daily. I die daily to sin. Adlaw-adlaw akong gipulungan ang akong kinabuhi sa sala. Adlaw-adlaw maigsoon kay ganuman kanang punuan maigsoon imong sapsapon ang iyang bag-o maigsoon nga salingsing. Hallelujah. Putlo nimo na bantay ka. Ugma maigsoon mugawas na pud ang bag-ong salingsing. Imo na sab ng putlon Martes pagka Miyerkules mugawas na pud na maigsoon. Kanus ang mawala ni maigsoong salingsing kinabuhi sa salingsing kung imong putlon ang tibuok punuan sa kahoy. Ay mawa ang salingsing. Maigsoon paminaw mo. Ingon si Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die kung putlo na kini nga kahoy is gain. Pagpakan nato Ginoo. Kisay gustong di na makasa dinhi taas ang kamot. Gusto gud mo makasa no? O nakasabot mo sa sunod akong isulti. believe ko ninyo, bright good mo. Di mo masuod sa sako. di mo masuod sa akong laang. Praise the Lord. E mo ingon mga kapastora, kamatay na lang para di nakakasa. Tinuod na maigsoon. Makalingkaw wasta sa gahom sa sala kung kita mudangat sa atong kamatayon. Amen ba maigsoon? Apan sabtang buhi pa kita maigsoon, doon na tayo panggubatan sa sala sa atong kinabuhi. Por eso, adlaw-adlaw maigsoon, pulongin ninyo. Adlaw-adlaw putla ang salingsing sa sala maigsoon. Ayaw tuguting mo tubo, ayaw tuguting mo sanga, labaw sa tanan, ayaw tuguting mamunga ang sala sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Hinay-hinaya maigsoon og pulong ang sanga sa sala sa kinabuhi. So, kana dili mahimo, ingon si Apostol Pablo, kita nga nangamatay na ngadto sa sala, unsaon man nato sa pagkinabuhi ni ana. Kung wala ba ninyo mahibalui, nga kitang tanan, nga gibautismuhan kang Kristo Jesus, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. So, niya din himaigson ang identity. Niya din himaigson ang kalambigitan. Si Kristo namatay, kita sab namatay sa ato mga sala. That is our identity. Alright. Mauna ang ato maigsoong pag-ila nga sa kamatayon ni Jesus, namatay pud ta sa atong mga sala. Gidala ni Jesus ang atong mga sala dito sa cross, sa iyang kamatayon, namatay kita sa atong mga sala or sa atong pagpakasala. Si Jesus maigsoon gilubong. Listen, kita usab kinahanglan maigsoon ilubong sa bautismo. Amen? Kamong wa pa bautismohe, wa pa mo kakumplito sa maayong balita. Kinahanglan bautismohan mo. Ingon sa Biblia, ang mutuo sa maayong balita ug magpabautismo mamaluwas. So dili lang igo maigsoon nga kamo mutuo, dili lang igo nga kamo nasayod sa maayong balita. Kinahanglan kamo magpabautismo maigsoon aron mahingpit o makumplito ang inyong kaluwasan pinaagi sa maayong balita. Alright. Kinsa din hiwa pa bautismo taas ang inyong kamot. Sige. Usa, duha, tulo, upat, lima, onom, pito, karong hapon, walo. Karong hapon magbautismo ta maigsoon sa tubig. Katong tanan nag-isa sa ilang kamot, kung gusto mo makaangkol o kaluwasan maigsoon, isubitar ang inyong kaugalingon sa tubig sa bautismo, alang maigsoon sa inyong kaluwasan. Pagpakan natong Ginoo maigsoon. Dili mahingpit ang inyong kaluwasan maigsoon kung walay bautismo nga inyong paghahimuon sa inyong pagtuo. Ingon sa Biblia, so many of us were baptized into Christ Jesus, were baptized into His death. Alright. Gilubong kita uban kaniya. Gilubong kita uban kaniya sa bautismo ngadto sa iyang kamatayon.
So inigbautismo nimo maigsoon paminaw, gilubong ka uban kang Kristo sa kamatayon. Buti pasabot maigsoon, mao ni ang pag-ilang nga ikaw namatay na sa sala. Ang patay maigsoon dili na i-decorate sa sala. Dili na maigsoon ibitay-bitay ya taw-tanawon sa mga bisita sa bahay. Dili maigsoon. Ang minatay after pila ka adlaw, 9 days, ang uban 5 days, 3 days, human sa mamatay, unsa na buhaton na igsoon? Ilubong. Ilubong. Unsay rason og tuyo nganong ilubong maigsoon? Ang tumong og tuyo nganong ilubong para dili manimaho. Amen? Amen. Alright? Kinsa din namatay na sa sala? Itaas atong kamot, ang tanang namatay na sa sala. Amen? Hadlok na lagi mo magbasta taas-taas na murag. Di na lagi mo saon. Halas. Katong namatay na sa sala, maigsoon. Amen? Kitang tanan namatay na sa sala. Ikaduha maigsoon, katong tanan nga namatay na, kinahanglan ilubong. Ilubong sa bautismo. Kay kung dili ka ilubong maigsoon, Kristohanon ka nga baho. Kristohanon kang manimaho maigsoon. Ilubong ka sa bautismo aron unsa maigsoon. Ingon sa Biblia maigsoon, kung ilubong ka sa bautismo sama kang Kristo maigsoon, aron nga sama kang Kristo gibadhaw gikan sa minatay pinaagi sa himaya samahan, mauman usab kita. So ang principle maigsoon sa resurrection, ang principle maigsoon sa new life, ang principle sa new growth maigsoon naa sa pagkamatay, paglubog, unya mugitib ang bag-o maigsoon nga turok. Amen. So kung di pa ka maigsoon magpugas og binhi sa humay, unsa imong buhaton una maigsoon, imong ibulad ang binhi. Unsay rason nganong imong ibulad ang binhi, Brother John? Aron mamatay. Kay kung buhi pa ng binhi, dili gid mo turok. So siguroon gyud sa mag-uuma nga patay ang binhi maigsoon. Iyang ibulad, ang rason nganong ibulad aron mamatay. Kay walay pagturok sa bag-ong turok kung dili mamatay. Amen. Walay bag-ong kinabuhi nga moturok maigsuon kanimo kung dili ka moagi sa kamatayon. Pero dili pud pwede maigsuon nga ang binhi imo lang ibutang sa palad ug unya sa sunod 3 ka buwan mag-ani ka na, dili maigsuon. Ang binhi human mamatay unsay buhaton maigsuon sa mag-uma. Iyang ibutang sa ilalom sa yuta. Iyang ilubong sa ilawom sa yuta maigsoon. Og dito sa ilawom sa yuta, ang patay nga binhi maigsoon magsugod sa iyang kinabuhi. Hallelujah! Dili siya makita sa gawas. Walay makita natong kausaban sa gawas maigsoon. Kung tan-aw nato ang yuta sa ibabaw, wa ta masayod nga sa ilalom baya sa yuta, nagsugod na magsud ang process of life. Amen? Amen ba maigsoon? Kamong magpabautismo, di dayon ta maghuna-huna nga pagkaugma, mura na mong igagaw ni San Pablo, di may maghuna-huna. Di may magbutang sa mong huna-huna nga ikaw maigsoon na anay lingin halo sa imong ulo, maglakaw-lakaw na kami igsoon, mura kag anghel din si yuta. Dili may maghuna-huna anak maigsoon. Human sa imong bautismo, paminaw, way nahitabo. Murag, way nakita nga kausaban. Usahay maulang gihapon, tapulan lang gihapon. Usahay maulang gihapon, may suon ang imong mga lihok, imong gesture, imong siltian. Pero hinay-hinay ang kausaban sa sulod may suon. Ang kamatayon nga binhi, ang binhi nga may kamatayon may suon, nasudlan o kinabuhi. Hallelujah. Amen. O gunya, dili madugay maigsoon, siguro by pila ka weeks na Brother John palihog. Tabangi ko, pila ka weeks ayaw mo gitib ang binhi gikan sa yuta.
3 to 5 days. 3 to 5 days. Hallelujah. First day, way makita. Second day, way makita nga kausaban. Fourth day, way makita, maigsoon. Hallelujah. In the fifth day, maigsoon, mugawas na ang bag-o maigsoon na tulok. Amen? Mugawas na ang bag-o maigsoon nga dahon. Hallelujah, malipay na ang mag-uuma. Malipay na ang Diyos, malipay na ang pastor, malipay na ang asawa, malipay na ang bana, malipay na ang ginikanan, malipay na ang silingan, ang tanan magkakita o kabag-uhan maigsoon kay nganuman kay gitisok ang patay nga binhi ilalom sa yuta. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Mo nang gikinahanglan ang bautismo. Magpabautismo gud ka. Kay gikan sa bautismo maigsoon dunay process nga manghitabo sa sud nimo. Dunay mahitabo nga kinabuhi maigsoon nga baga panglihok sa sulod nimo. Ingon anak kamahinungdanon ang bautismo maigsoon. Walay shortcut. Wala may ingon ang Biblia, believe and then you will be saved. No, he that believe and is baptized shall be saved. Si Jesus maigsoon nagpabautismo. Si Apostol Pedro nagpabautismo. Ang tanang apostoles maigsoon nagpabautismo. Ngano man kay mao kini ang proseso sa bag-ong kinabuhi, bag-ong pagkatao. Karong buntag maigsoon nag-agda ko nato, magpabautismo kamong wa pa magpabautismo. Amen. Kamong wa makasabot sa inyong bautismo, tingali na bautismuhan mo sa una, sa ubang reliyon, sa ubang grupo, wa mo makasabot kay gidag, pasakay lang mo dito sa sakyanan, unya na litson, maigsoon, giuna-una mo nang hingadto lang mo kay pabautismo lang mo tugos kaon, unsa ba? Wa mo makasabot, nganong gibautismohan mo, karon maigsoon, kinahanglan makasabot kung unsa ang bautismo. Amen. Ang bautismo maoy pagtugyan sa atong kaugalingong pagtuo diha sa Dios. Aron pinaagi sa bautismo magasugod ang Ginoo sa pagpamuhat sa kinabuhi nga bag-o nganhi sa sulod nato maigsoon. Amen. Human sa bautismo ako isulti nimo maigsoon, modangat ang kausaban sa imong kinabuhi. Mod-abot ang kabag-uhan sa imong kinabuhi. Therefore, we are buried with Him by baptism unto death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so, hallelujah, in like manner and like way, we also should walk in newness of life. In newness of life. Maigsoon, ang kabag-uhan sa kinabuhi, wala sa presuhan, maigsoon, sa city jail, wala sa presuhan, maigsoon, sa provincial jail. Ang kabag-uhan sa kinabuhi, maigsoon, wala sa latos sa atong mga papa o mama, wala sa kasaba, maigsoon, sa atong magtutudlo o sa pastor sa simbahan, wala maigsoon sa bisan unsa. Ang kabag-uhan sa kinabuhi, nagasugod diha sa Ginoo sa atong makasing-kasing. Ato daw palagpagan ang Ginoo. Hallelujah! Then we are buried with Him by baptism unto death, and like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Abi ninyo magsuon, wa na'y labo paging kalipay kung dunay kabag-uhan sa kinabuhi. Amen. Malipay maigsoon ang atong kapikas kay bana ka nga nagpabautismo, bana ka nagtuo ka sa maayong balita, bana ka maigsoon nga nagtugyan sa Ginoo sa imong kinabuhi, malipay imong asawa. Imong asawa sa maigsoon mao gihapon kung asawa ka nga nagtuo sa maayong balita, dili masukod ang kalipay maigsoon sa imong bana. Ginikanan ka maigsoon nga nagtuo sa maayong balita, doon ay hingpit ka kalipay sa panimalay. Ako isulti nato maigsoon, walay ikatandi. Walay ikatandi maigsoon sa diha nga kita mutuo sa maayong balita. Mauni ang gahom sa maayong balita. Usahay bitaw gisayangan ko kanang moingon lang ang pare.
mao niyang maayong balita. O niya, ang mga tabi, si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo gilubong, si Kristo ba na, humana, wala na rin maigsoon. Murag sumay-sumay lang, yam-yam lang maigsoon, pero wa masud sa kasing-kasing, wa maigsoon maghatod o kabag-uhan sa kinabuhi, wala maigsoon maghatod o gahom sa kinabuhi sa tao ang maayong balita. Kung doon na maigsuoy chanting, doon na maigsuoy, di ba, preaching, tingali, wali maigsuon sa mayang balita, kung dili nato kinabuhion, dili nato dawaton sa atong kasing-kasing, walay bili o walay pulos ang maayong balita. Ang maayong balita mao ang gahom sa Dios. For I am not ashamed of the gospel, the good news of Christ, nga si Kristo namatay, siya gilubong, siya nabanaw. I am not ashamed of the gospel of Christ, for this is the power of God to salvation. Way laing gahom sa Dios maigsoon, alang sa kaluwasan, alang sa kabag-uhan, alang sa panalangin sa tao, kung dili ang maayong balita sa atong Ginoong Jesucristo, atong palakpakan ng Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Tuuhin ninyo ang maayong balita. Praise God. Inyong maigsoon itugyan ang inyong maayong balita, ang inyong kinabuhi diha sa maayong balita sa Dios. Hallelujah. Daghan paghihapon ni pero kay wa na tay oras maigsoon, sunod na pud Miyerkules ang ato isgutan maigsoon, wa pa ta kaabot sa resurrection. Dito pa tas good news nya dayon maghisgot ta mahitungod sa resurrection. Wa pa ko magwalig resurrection o ascension maigsoon. Ang akong tema, ang ako maigsoon title, ang power maigsoon sa ang amazing power of Jesus' resurrection and ascension. Good news pa lang ko. So karong Wednesday, resurrection, next Sunday is ascension. Pagpaka natong Ginoo, yata na pagbalik ang pulong sa Dios.